Lab, nana to lab. Sige lab, kay kabutuno na po niya ako aba. Sige tara na, dadahan lagi ta kakaron. Dong, palihog kog bantay ning balaya ha. Boss, ako'y bantayan eh. Unsa man ay rason nimo nganon pabantayan nimo ni sa kuha? Ay kay kaning balaya di mo ko permente diri good. Kay basi kinsa na mo sulod magsigig dit-dit. Ginatambayan din imong balay, boss. O ginatambayan ni nila. Usay kinahimo nila ning glansa kung balay ba. Mga bugoy din mga tao diri, boss. O mao gani sa imo na ko nagipabantayan. Sige boss, ako'y bahala ning balay nimo. Makasalig ka sa kuha. O sige dong, kay mulakaw po kog Davao, balikan na kanako diri. Sige boss, pero pwede mo si boss? Si nya mao pa pag-duty nimo, si na dayon ka. Lay po pag human na ako duty ko mo si O sige, pagbalik ka na ako sa Davao ha. Mulakaw sa ko. Sige boss, amping boss. Lab, layo pa tong atuan lab. Ay, hapit na lab, doon na diyan sunahan. Sige lab, kay kabutuno na po niya ako aba. Ha? Abi na kog lalaki ra po'y kabutunon. Kami man po mga babae ba? Sige tara na, dadahan lagi ta kakaron. Lab, nana to lab. Ha? Sure ka, dira ata lab? Lab kay barato ra muna diha. Wala di kay kwarta nga ka ng pang aircon lab. Ay, wala mo gi-kwarta lab. Diyan lang sa gutak. Sige lab, diha na lang ta. Wala man po ko'y lain choice, oy. Sige na, tara na. Nagunsa man mo diri do? Ay, boss, nagunsa ka diri. Nagunsa? Nga ako na may nagbantay diri. Tigbantay na, sa una mo may tigbantay diri, boss. Sa una man daw karon na. Sa day tuyo ninyo diri day. Ay, maglambing-lambing ako na sulod, boss. Ay bawal na. Himuon na po na niyo yung lads diri. Sige na, good boss, kay wala yung kwarta ba? Tuga-tuga kadala na mango din mo niya wakay pang snacks niya. Kasi bangod, boss, na uyab man ako na eh. Uyab day mo day. Pasud lang may boss, be. Sige na yabi para madali mi. Sige, magbayad na lang mo sa kuha. Pila bayad, bossing? 50-50 ra mo. Lab, 50-50 daw. Lalab, 50 raw yung kwarta diri. Lab, kabantay ka. Libat. Oo. Lab, ihatag na na. Kulang man eh. Sus, ako'y bahala. Ihatag na na. Boss, bayad. Ya, boss, sabi. Ay, boss, saan, boss? Kamu ba? Mangingilad di kayo mo ba? Nga naman niya. Ano man niya? Kulang ni 100 na niyo. Mao gani, 50-50 may 100. Mao lagi 100 niya. Upat man mo.